Aron pagsiguro nga wa makasulod ang bird flu sa dakbayan sa Lapu-Lapu, Bird Flu Task Force may pahigayon og surveillance sa mga domestic avian species sa isla sa Ulango. Kaduha matag tuig mukuha og mga blood samples ug cloacal swab sa mga domestic avian species sa isla ang Bird Flu Task Force. Samtang padayon usab nga gihimo ang information education campaign sa City Veterinary Office batok ASF sa mga mulupyo sa isla. Ani ang report. Ana karon sa isla sa Ulango ang mga sakop sa Regional Bird Flu Task Force aron mukuha og mga blood samples ug cloacal swab sa mga binuhing manok, pabo ug itik. Ning ikaduhang adlaw sa pagpahigayon og surveillance and monitoring, ana sa 94 ka mga domestic avian species gikan sa Barangay San Vicente, Sabang ug Santa Rosa ang ilang nakuhaan og blood samples. Ang maong mga dapit haduo lang sa bird sanctuary. Malipay lang sad nga at least kuan nato ato lang jud ipakita nga maintain ang ato ang setting kuan bird flu free. So mao ni ang usa nato ka mga kuan steps or measures sa city government na mag-blood collection jud twice a year. Kaduha matag tuig mukuha og mga blood samples ug cloacal swab sa mga domestic avian species sa isla ang mga sakop sa Regional Bird Flu Task Force. Samtang padayon usab ang gihimong information education campaign sa taga City Veterinary Office batok ESF niadtong Sabado sa gym sa Barangay Santa Rosa nila kini gipahigayon. Gawa sa pagtudlo kanila sa mga angayang buhaton, gipahinumduman usab ang mga opisyal sa dapit sa istriktong pagpatuman sa border control. Ilabi na kay may mga motorbangka gikan sa ubang lungsod ang modunggo sa ilang dapit. Dapat ang musulod with document jud with veterinary health certificate unya o lain nga probinsya dapat shipping permit usa jud na ana. So naaman ko na kuan kanang naaman ko na mga papilis ang ilang baboy niya ma-check man pung puno na kay karon sikto na biya ang ato ako ng mga barangay captain. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.